mga kayads. Sige na, tanawa. Hi guys! Ay, gubot kaya itong buhok. Bago mo kong mata guys. May buntag niya, dira. Sangi po sa itong buhok guys ha. Karoon lang atong topic karon guys. Kanang mga gamitan sa pagpanahi katong gustong kanang magtuon og tahi. Primero ang gamit sa tahi. Importante ang tape measure. Kinsay wala kang kailang tape measure. Siguro tanan nakailang tape measure. Wala siya ang ipang sukod sa lawas mga guys, mga dyers. O kani roller. Pasensya na po sa roller ha, kanang hindi mo lang nako kay nabalik-balik magbinolan lang ko ba kung pabuyag ng mga ako balik. Karon lapis o Dixon. Ang Dixon sa dili pa expert. Ang lapis pwede sa mga expert na pero katong first ka na ko nga expert na kayo karaan mo na lahin na. Pwede na kuko, diba? Kani gunting kina-importantihan guys. Diba? Kinahanglan na may gunting na hait kay guys kay kung magtabas ganit mo kung burol-burol yung gunting guys kapoy kay guys antod tapulan na mo tahi wala to ugna day guys kung nananabong yung ani guys gumunan sa mga inyong mga botones kung napatahi na yung botones guys kani dalawa guys nalihan ang mga botones. Kaiya lang ang mga botones nila guys. Wala. May dagko. May dagmay. May murag uro. May murag uro. Dalawa guys. Murag uro. Guys, pinahanglan namin nani sa inyong pagpanahin. Ang kulabi na dyan guys ka na inyong mga zipper. Dili tanay butang na dala ang mga papagnilya guys manay uy kasi glingon mo tahi lang tangan ng zipper mga garter wala siya mga itong kagabi hindi sa uban guys hindi sa mga hilo puni daghan pa kain pa rin guys mga hilo dili may butang tangan ng mga hilo listahan sa inyong nagpatahi. Daghang ko. Kinahanglan palit mag-hilo guys ka ng mga dinagko so di malkansi sa kita. Makatipid mo. Diba? O niya kung naamoy makina guys swerte mo lahit. Ako sa unang lahit ko guys. Lain taong pimakina. Binyo. Nahuram lang ko ay nangarkila lang na sa pamisilingan. Ay kubli man taong sa una. Wala may makina. Nangarkila lang ko. Pagkita ko ba ya? Bago pa mo kuminyo ato guys mga. Kasi kaya lagi kong nanguwa guys. 91 mo. Wala ko yung laing makitaan. Ako kabaloon sa manahi. Na to guys. Nagtuon-tuon pa panahi. Anthony Esquilas kapatahi. Pampatahi. Iko ang kisado kay sa mga yun. Tahi kapoy manaway. Ako. Gusto na ako mag-nurse manggod guys. Hindi mo may kwarta mga mama natin papa. Hindi siya dito eskulang. Ulan ako guys. Kaya ako mga kaubandanan guys. Eskwila man nga. Engineering nagigikuha guys. Sus karoon guys. Kaya eskwila na ko. Dito sa doon lang man ang UM ang among eskwelahan guys. Naibog ko nila kay may gwapo mag-guide na sila niya ako. Tawang luwi kayo dito ko sa katahian na paingon. Wala ko kuya niya wala ko makikita sa ilaha kay mulikay ko lagi kay maingon sila. Uy asa ka na eskwela? Ulam kag ato ka na eskwela sa
tailoring ng eskwela niya mo daw ko kay nandoy jud lagi na akong eskwela pa ako jud kay yung kurso. Mo na to guys. Ano niya? Karon na guys, nakahuman ako, di ko kabalo mo kahit na guys pa. Kaya naglaag lagi. Kaya interest anang tahi. Tapos papahion pa bitaw ko concert serious akong papa guys. Kaya bago daw graduate. Testingan daw ang bagong graduate ng tahi. Hala, nag-uul ko guys. Ang saan na pagtahi ang tao. Gawin ko nagtukon dito sa eskwelahan. Kaya sige naman ko sibatan. O may sini guys. Banga ng nurang-unor na. Sus, magkisi-kisi na dahil may tapad naman ang amo ang sinihan sa eskwelahan. Siguro wala mo kayo naman ng mga sinihan. Udyon, diha ni sa una mag-eskwela dapit. Yan, basta na yung sini nga, nora-unor. Sus, magkakisi-kisi dahil may panalig pang gawas. Kaya ka na lagi nga, ano may nora-unor lagi. Vilma Santos, mga anak, mga pan sa una, Vilma Santos, nora-unor. Sus, karon kayo, adyan man yun minatauna na ang pagkahumana mo eskwela. Karon kay patahion man nung kukansol sili sa kong papa. Di, nag-uul ko, di ko kabalo. Dali-dali na ko kanto sa akong paryente sa Turil. Kay, magpatulo lagi ko. Kung sa akong pagsalig, kung seryo, pagtahi. Sus, karon kay sa tuloy dito, nakatuon, biya dito sa kapulba. Kay, hindi mo man si kong papalig. Uli, nanadyo ng kong seryo. Pasukod na, niya uli na. O, kani, gwapo naman lagi ng manahi. Sus, kumbaan na po, guys. Sus, sa pula-mula. Masig pulo na sa dangi patahi, ani. Karon pulo na po lagi daw. Asus daga na po ko dito sa Turil guys. Kaya parang patuon sa kong gagaw. So nakatuon na dyan ko anong ay guys. Kaya ako ba lagi mga mata nagtuon pa nang nag-eskwela. Anto daw mo na yun siya. Pasulod na daw ko sa akong papasayang amiga ng malay shop. Ito siguro nahinumdugaman mo ng kahianan na asawa ni Gispano kapag ganing announcer sa una, silang Linda, di ako primero nga ipasulod ni Papa. Sus, ito magilak man ko guys, kinikunji ko, kabalo tayo manahi guys. Sige lang ko, duk-dukon sa roller line, kaya stricto kayo mo tag-iya tong sa among tahian guys, duk-dukon na mong kamot to, anahon din, hindi. Diyos, katundang mo na dyan kay ko niya, galing kaya, may kumansa ni Papa atong tag-iya. Sige nga, kumusta mo na? Kumusta naman si Inday dira? May man, manahik naman ka nang wapo na mag-agi kay ako naging titulo ang kamot kung hindi mamahig agi. So sila kila ko guys, kay ako magamitan ng kuryente lagi kay atras abanti naman noon ang ano dyan, atras abanti. Ito nagbuba ang tila, nabusot-busot. Muna, hinahina dyan akong tuyok ang makina. Ito nakatula dyan ko guys. Muna akong istorya niya guys. Na, mas guwapo dyan yung nanay na guys kaya. So, asa ka ilabay, kwarta. Ito pagka sa Amerika guys. Nahin man nanay dito guys nga wanted guys, kwarta. Asa ka ang imong diploma lang, ganing gunting. Dadadi ka ni guys kaya. Sahay, walay gunting may ang hait dito guys. Kung man ka, mangita pa ka gunting nga hait dito nga. Ginahanang na dyan kayo dalang gunting hait. Asa ka nga itong lugar basta lang kay gunting busog ka guys. So, muna guys, kung gusto mong makatuon, kung mag-unang minyo diha, wala yung makita ang trabaho. May na lang mo na makabalumog tahi kay na magpa-repair sa inyo mga sana na lang mga pantalon o hindi na mag-repair sa mga baston-baston lang na kuan 200 o 100. Hindi mo kaporta mo. Gusto mo makatuon, tahi. Diba ang tamo? So, subscribe. Channel. Bye.